So guys, ang ika-30 katuig nga pag-celebrate sa PNP Ethics Day gipahigayon karon diri mismo sa Kampo Alagar. Mo nang nagpasalamat po ta ang ato ang mga kapulisan diri, ato mga head of offices, ilabi na sa ato ang regional director nga si Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr. o ang ato ang mga kapulisan dinhi sa Hilagang Mindanao. Daghan kaayong salamat sa inyo ha sa pagserbisyo o sa ato mga katawhan nga kanunay nagprotekta sa ato apod usab nga kapulisan pinaagi sa paghatag og mga impormasyon may kalambigitan sa pagserbisyo sa katawhan sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw. Og karon mga igsoon gihatagan pod og dako pagtagad ang ato ang mga PNP content creator. Siyempre, kini ang isa sa nakatabang sa paghatag o dugang nga kahibalo sa atong katawhan mahitungod sa trabaho sa atong pulis. Nga dili lang ang atong pulis nangita sa mga kriminal o mga durugista o bisan unsa nga mga violator sa komunidad, kundi naninguha pod ang atong pulis nga mapalambo ang komunikasyon ngadto sa mga sibilyan atong mga kaigsuonan pinaagi sa social media. Og ang social media karon siyempre kabalo naman tatanan nga mao ni ang hinungdan nga mo educate sa katawhan, hinungdan gani karon nga dili na gyud ignorante ang mga Pilipino. Bisan dinhi sa Region 10 mga igsuon, dili na basta-basta matuuhan ang mga mali nga mga impormasyon o edukasyon nga mali kaniadto. Og pinaagi sa social media sa mga vlog karon kay mao naman ni ang atong trend. Karon mapanaw di naman kini ma-deny, dili lang TV, dili lang radyo ang gisaligan sa atong community para ma-inform, para ma-educate kung unsa ang trabaho sa atong kapulisan. Kundili ang social media, gitawag natong tri-media sa uban, ginagamit sa mga broadcaster, tri-media dito sa ato as vlogger. Kini na ang dako nga pag-asa sa atong mga katawhan nga ang impormasyon nga kailangan dili madugay sa pag-abot ngadto nila. Gani dili pa mahuman ang usa ka event na hibaw-an na sa mga tao. Kaniadto moabot pa og isa ka adlaw, duha ka adlaw ay pa moabot ang impormasyon ngadto sa tao pinaagi sa news sa mga media. Pero karon dili pa mahuman ang event, pwede na mahibaw-an sa atong katawhan. Yan ang kalahian, kana ang kalahian sa karon nga henerasyon. Mo nga ato pong classmate proud pud ta sa Sinag Alab Class 2018-01 nga nahimong awardee sa gikan sa probinsya sa Bukidnon, pinaagi sa pagpangulo ni Pulis sa Colonel Jovit Kulaway. Sir, salamat kaayo sa pag-endorso o pag-ila sa amo ang classmate nga vlogger o tinguha niini nga mapaabot ang maayo nga relasyon sa katawhan pinaagi sa iyahang vlog. Saludo po si JPT Show sa ato ang classmate ni si ang ato ang higala nga kanunay pod nga naningkamot nga ma-educate ang katawhan mahitungod sa pulis. So guys, thank you so much sa mga pagsuporta ninyo sa among classmate o sa tibok PNP. Dili man perfect ang atong PNP pero naninguha gini pag-ayo nga mahatod ang impormasyon pagserbisyo sa katawhan. Even though dunay mga negatibo nga pipila nga nahibilin, apan pipila lamang kini maabot ang time mga igsoon nga ang tanan ma-educate na mahitungod sa trabaho sa pulis, dili na sila matingala o dili na nila mag-question kung anong usahay, dili nila masabtan ang gibuhat sa atong pulis. Pero sa tinuod lang ang PNP Ethics Day, isa kini sa pamatuod nga ang pamatasan gibantayan o gigiyahan kini pinaagi sa ato ang mga guidelines, sa ato ang mga disciplinary mechanism sa atong PNP aron mamintinar ang maayong tratar o pagtagad o behavior sa usa ka pulis. Ug kini ang pamatuod mga kaigsuonan ang PNP Ethics Day. Doon na tayo gitawag nga individual nga karakter. Kini nga individual nga karakter mga kaigsuonan pag abot diri sa PNP nahimo ni kining isa tungod kay dunay mga guidelines nga ginasunod. Kung dunay maka-violate niini, so manubag pud siya pinaagi sa balaod. So mao nang dili mo dapat magkabalaka sa atong mga kapulisan kay dunay mga guidelines niini nga ginasubay og nagmanggiampingon kanunay nga atong pulis. Kung dunay may masayop, siyempre dili gyud pwedeng tabunan o dunay mga impormasyon nga mapaabot. Pero kailangan nato ang tabang sa community para ma-inform pud nato ang mga ahensya sa gobyerno kung tinuod ba o unsabay nahitabo diha sa ground. So pinaagi sa social media, pwede na mo makahatag og impormasyon sa ato mismong regional director nga si Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr. ug sa ato mga provincial offices, sa ato mga municipal police offices, even sa ato ang Chief PNP
karon nga si Police General Benjamin Kasuga Acorda Jr. Dunay mga programa sa ato ang PNP nga sumbong niyo action agad, pwede ninyo mapaabot ang inyong gusto nga mga yango-ingo o mga reklamo dito mismo sa kauluhan, pinaagi sa sumbong niyo action agad. O siyempre ang DPCR pod nato kauban pod ang PKG. Ang PKG po dunay mga programa niini sama sa Police News Network. Ito ang kini ang maghatag og impormasyon sa katawhan nationwide. Ang ato ang correspondent news representative sa matag regional offices. Og dinhi sa Police Regional Offices naatay daghan nga mga correspondent diri para mohatag og impormasyon ngadto sa tibuok nasod nato pinaagi sa programang Police News Network. Ug daghan pa ta nga mga programa sa PNP pinaagi sa PKG Family nga gipanguluhan ni Police Colonel Restituto Arcangel karong mga panahona. Og sa diri sa Region 10 siyempre ang ato ang hipi nga si Police Colonel Amante Suryaga padayon nga naningkamot nga makahatag usab og impormasyon sa mga programa sa radio, sa mga programa sa social media, sa YouTube, sa Facebook ug sa uban pa nga mga plataporma. Atangin ninyo ang mga programa sa pagpahatag og mga impormasyon sa katawhan dinhi lamang sa ato ang page JPT Show matagaron og unya. Daghang salamat hangtod sunod gayon. Uban-uban ta dinhi sa ato ang page ay nyo kalimti sa pag-follow kung wala pa mo ka-follow no ug sa ato YouTube channel ay gyapon nyo kalimti nga i-subscribe ang ato YouTube channel para pod nga mas budaghan pa ang ato ang maabot sa paghatag og mga information sa ato mga kaigsuonan. Daghang salamat.